Okay, may buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo ning kabuntagon layan sa mga adlaw ayang idugang sa atong kinabuhi. Bag mga panghinaot nga dugangan pag daghang mga tuig atong adlaw sa pangalagad niya. Tumala sa akong intro. Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 6. Mao kanina sulat. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa dautan. Ni magatindog sa dalan sa mga magkasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili sa kasuguan ni Yuba mao iyang kalipay. O sa kasuguan niya siya magapamalandong sa matag adlaw ug gabi. Siya may sama sa usa ka tanom sa kahoy nga natanom sa daplin sa sapaan sa tubig. Diin magadala siyang bunga sa hustong panahon. Kang kansang dahon dili malaya. O bisan unsa ang ginabuhat niya magamalampuson. Dili ingon niini ang dautan. Kung dili sama sa uhot ang ginapalit sa hangin. Dili makatindog ang mga makasala sa adlaw sa paghukom. Kay naila ni Yuba ang dalan sa mga matarong apan ang dalan sa dautan mawala. Sumala sa akong ipabot ngayon bugos nga tambag sa Dios nga nasulat sa mga buhat Kapitulo 20 versikulo 26 ug 27. Mamatod pa ni Apostol Pablo, ipamatuod ko kaninyo karong adlaw at dili ako kadatugan sa dugo ni bisan kinsa kaninyo. Kay wala ko mosibog sa pagmantala kaninyo sa bugos nga tambag sa Dios. Bugos nga tambag sa Dios. Ipabot kaninyo ni inyong higala Hildado Suico sa Libho, Tabugon, Cebu. Ni Amis Luim ron. Paningkamutan lang ako nga kahimog yapon ko sa paghatod ya kanyo sa iyang mabugos nga tambag. So, magsugod ta. Sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 28 ug 29, mao kini nakasulat. Umari ka nako kamong gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Isangon diha kaninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo gikan kanako. Kay ako maaghop sa espiritu ug mapabsanon sa kasing-kasing makakaplag pahulay inyong kalag. Na akong yugo dili mabugat ug magaan ang akong luwa. So kinahanglan sa tao mo response ka sa invitation mong Ginoo. May responsibilidad sa tao. Nga naman, kinahanglan maadto niya sa Roma Kapitulo 1, Kapitulo 8, versikulo 1. Nganong kinahanglan ang tao maadto kang Kristo tungod sa maong Kapitulo Roma 8:1, walay pagkahinukman sa silot sa mga naa kang Kristo. Sa 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things become new. Naaalang kang Kristo ang pagkabag-ong binuhat. Naaalang kang Kristo ang kinabuhing walay katapusan. 1 John chapter 5 verse 11. Nga mao kani ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanatog kinabuhi nga walay katapusan o kining kinabuhi anaalang siyang anak. So kung gusto kang maluwas kinahanglan maadto kang ni Kristo. So saan pag-adto? How one can come into Christ. So sa first century Christian mituo sila ang Hesus nga gilansang sa krus
gihimo nga Ginoo o Kristo sa Dios. Sa dihang mituo sila, isakitan las kasing-kasing ug sa daghan pang mga pulong sa bersikulo 40 nga nagtambag si Apostol Pedro kanila, nga luwasan ninyo ang inyong kagalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Save yourself from this untoward generation. O katong misagop sa pulong, ibautismuhan. O atong adlaw dunay 3,000 kabuk na gidugang sa Dios sa Ginoo sa iyang iglesia. So naa siya iglesia nga gitukod sa kalibutan. Muna ipapangita niya sa tao kay mo na ang iyang kingdom. Kay magsipakag ampog anhian mong gingharian ni siyuta. Ngayon sa langit, ni anang gingharian ni problema ang pagpangita nimo. Muna yung sa Ginoo di kay kaon inom bisti mong pangitaon. Linig mo siya, seek first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Mateo Kapitulo 6 versikulo 31 hangtod sa 33 yung langsod. Muna ang kabubuton sa Ginoo. Kung saan nga maadto kaniya, dunay mga tangbag. Kinahanglan mo tuo ka sama sa pagkakabig sa unang Kristohanon. Kinahanglan mo tuo ka nga si Jesus mao ang Kristo. Matutong Ginoo sa Juan 8 versikulo 24. Gawas kun mo tuo kamo nga ako mao ang Kristo, mga matay kamo diha sa inyong sala. Kinahanglan mo tuo ka. O mutuo ka sa maayong balita may tungod kaniya. Saan ni may balita nga ipawalis tibok kalibutan? Sa Marcos 16:16 yung Biblia, panlakaw kamo tibok kalibutan, iwalay nyo ang mayong balita ngadto sa tanang binuhat, ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan nang dili mutuo hukman sa silot. Saan ni may balita? Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 1-4 nga si Kristo namatay tungod sa atong masala, sumala sa kasulatan, ug siya gibanhaw sa tulo ka adlaw, sumala sa kasulatan. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 24-25 nga siya gayud mao ang minala sa atong sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy, aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Kay kitang tanan sa magkarnero ng hisalaag, pankaron nabalik na sa magbalantay ug magdumala sa atong kalag. Wa ka nang may balita na kinahanglan pagadawaton sa tao. May tungod na sa kaluwasan nga patiliwadaan sa atong Ginoong Kristo, pinagi siyang lawas ug siyang dugo nga iyang itugyan dito sa krus. Kinahanglan magtao ka pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Magtao ka pag except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Except a man be born again and of water and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. 1:3-5 Abot City, kinahanglan magtao ka mo pag-usab. Sa Roma 6 Kapitulo 1 hangtod sa 5 mo ni sulat nga kung sa ito ikasulti magpadayon makita sa pagpakasala aron ang grasya mudagaya. Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, gibautismuhan man ngadto siyang kamatayon, o pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya sa kamatayon na sama siya, aron maingon nga si Kristo gibanhaw sa Dios pinaagi sa himayat man kita usab angay maglakaw sa bag-ong kinabuhi. Muna ang kalugas bautismo, mahing balita nga mutuo ka og magpabautismo at alang sa mong kaluwasan, o kinahanglan
nga sirkunsidahan ka diya sa sirkunsisyon ni Kristo. Kolosas 2:11 hangtod sa 12. Muna ang paagi sa Diyos sa kaluwasan, mabanhaw ka, mataw ka, malubong, mamatay malubong ug mabanhaw uban kang Kristo samtang buhi ka pa. Dinhi lang kutob nga ituon mayong buntag.